Bisan wala pa nagsugod ang campaign period, nagkadaiya na ang diskarte sa mga supporter sa mga kandidato sa May 2022 elections. Ilabi na sa nasyonal nga posisyon aron nga mas makaagdi og dugang nga suporta. Ang ubang kandidato nagkadaiya sa mga aktibidad samtang nagpahimangdon sa bang COMELEC nga karong Domingo, Enero 9, magsugod na ang election period o gun ban. Busa tanan, kinahanglan nga mutuman aron nga mahimong malinaw ang eleksyon. Si Julius Pakot sa report. Enero 9, 2022, adlong Domingo, magsugod na ang election period alang sa May 2022 national and local elections. Hasta na usab ang gun ban nga matapos hangtod June 8, 2022. Busa, subling nagpahimang no ang COMELEC. Hasta na usab ang mga otoridad nga mutuman sa mga regulasyon aron mamahimong malinawon ug hapsay ang mga aktibidad alang sa eleksyon. Samtang warangkada ang campaign period sa nasyonal nga posisyon karong Pebrero 8, apan bisan sunod bulan pa kini, formal nga magsugod, nagkadaiya na ang diskarte sa mga supporter sa mga kandidato aron makakuha og suporta gikan sa lain-laing sektor. Niagtong December 29, 2021, nagpahigayon og Unity Caravan ang mga taga-suporta nila Presidential Aspirant Bongbong Marcos ug Vice Presidential Aspirant Davao City Mayor Sara Duterte. Gisugda na maong caravan din sa Davao City ug natapos sa Marawi City sa Lanao del Sur. Sumala pa ni BBM Sara Unit Team co-convenor Randy Usman. Muabot sa 1,500 kamasakyanan ang misalmot sa maong caravan nga giapilan sa kapin 4,000 kama individual. Ang munisipyo, lagi mga BBM Sara nga nag-uban dito sa among pag launching sa BBM Sara sa Lanao del Sur. Wala man nakatambong sa mong caravan apan nagpadala og mensahe si Mayor Sara Duterte aron ipaabot niyang pasalamat sa iyang mga taga-suporta. Ang Unity po ay ang pagbubuklod ng iba't ibang mga personalidad galing sa iba't ibang bahagi ng bansa na nagkakaisa sa isang hangarin. Ang pagsilbihan ng ating mga komunidad at ipagpatuloy ang pagbabagong atin ang nararanasan ngayon. Nagpahigayon usab og caravan ang makabayang profesional para kay Manny Pacquiao, kon MP for MP. Kagahapong adlaw sa pipila ka lugar sa Metro Manila, gilangkuban ang mga grupo sa mga abogado, medical frontliners, engineers ug architects. Samtang nagtinabangay ang mga volunteer sa #CapincBisig Relief Operations alang sa mga nabiktima sa bagyong Odette sa Visayas ug Mindanao. Nagpasalamat si Vice Presidente Lene Robredo sa mga mitabang sa mga aktibidad. Ang tandem na Senator Ping Lacson ug Senator Tito Soto nakakuha og suporta gikan silang kauban nga senador nga si Lito Lapid. Sumala pa ni Senator Lapid, ang Lacson-Soto tandem mo iyang nakita nga adunay kapabilidad nga maghupot sa pinakatagas nga posisyon sa nasod. Si Senator Lapid naglangkob sa Nationalist People's Coalition nga gipangunahan ni Senator Soto. Kaganinang buntag, giinspeksyon ni Manila Mayor Isko Moreno ang Arroyo Quarantine Facility. Kiniisip pagpangandam sa mong syudad sa subling pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa National Capital Region. Ang syudad sa Manila, uguban pang lugar sa NCR, kipailaom sa Alert Level 3 sugod karong adlawa hangtod Enero 15, 2022. Julius Pakot para sa Bayan.